Tubag-tubag pag Pa! Tao ni kuya pa! Victor! Dong! Ya dong Victor! Oh, sama! Diim kagikan nga kon. Gaglag biagit gikan nango diim kagikan tubag. Tubag-tubag tubag. Naluto na akong gisugo nimo, luto na gisugo nimo, tinang gutuman ako. Unsa may isugo na mo? Giluto nimo bugas? Oh, managluto ang bugas. Managluto ang Bukas bugas. ang kaon ko, sam ka. Tinugutuman ako. Oh, dala na. Oh, buang oy. Oh. Bugas oh. Tay man ni. Saan ko ning ingay kaon ko na anak ko makuan ba na nimo? Lutoon na kang bugas. Di mo nang gisangan sa Hala, lutoon ko ng bugas. Anam ka lutoong bugas. Walang ka mo ana ikay lungagon. kaon na sa may kuan mo ko, manghimas mo ka na sa Yan na taga butang ang tubig. Kuno kana ko dami pa na oh. Lami man. Lami ba? Uy, manghimas mo ko nga. Tilawi oh, lami. Sa Tilawi. Lami naman. kita na uy. Sa Lami na magod. magay. Lami Ako man. na tubig kay inulog og tambal kay galahay mong lawas sa Masag magay. mo ako. Tubig. Tubig. Bisig lain sa tong tubig kay mong dalon hap. Di ato na karon may Sige, bugnaw rinit. Tumbog na lang, sige pa inon ko ng init at tambal ko imnon. Sam ka oh. Swab. Kuarap dali, gutom kay ko. Man tipan akong kuana lamay inom. Kapait-pait lang yung itong kuana. Tipan kapuya. Darao, tubig ko. Oh. Tubig bugnaw. Tubig na sana ng kuana oy sa. Yan na kag bugnaw. Nen inom tubig ka na ng inaysan. La, pwede na magamoy na magtambal nga bugnaw ang kuan good, Paris good. Grabe sa ka oy, grabe. Tiwana ni mo isa. Di naman mo pagpabadlong na ko. Wala naman kay respeto na galay kong lawas minok tugpainom ko na ng bugnaw. Unsa naman ka oy? Grabe naman magpadaog-daog na mo ay. Buti Bago ni kanon. Buti naman ni mong pagdaog-daog na Bago ko ni noon. kanon. Tama si. Gid bago ni ka. Saan naman kay? Oh. Gid bago ni ka. Pa! Tao ni kuya pa! Las paparom. Tao ni kuya pa! Ano man na? Tao ni kuya pa! Wala pa. Tao ni kuya pa! Nasi dodo. Shout out ko ni Julia Macaday Nasyon, no? Talagang salamat. Shout out ko ni Giovanni Silgas, ni Hardy Libria, ni Gian Rimart Gulusino, ni Maymay o Maying, ni Mervin Macaday o ni Anthony Macaday o ni specialist sa kunguyab sa biga nga si Jindy Macaday o siyang igagaw nga si Julia Macaday. Yun si Ginilos de Los Santos ug sa iyang upat ka anak, specialist sa iyang bana nga nakakaroon sa Japan nga si Junmar Libria, Arcelin Taburada, Sulil Chandria Florindo, Bangkay Alas, April Rose Kimada, Eliza Bundao Asok, Michael Macapas, Shirley Mabida Vergara, Ginalyn Caburnay, Marikay Bit Libria ug sa tanang taga Magugo ug ni Mian Machiti, ni Mary Chris Canceler ug ni Celia Fernandez, Gian Babaw nga nakaroon sa Bohol ug ni Eliza Elingson, no? Especially sa Team Sprackle. Daghang salamat sa inyong pag-tune-in o kanunay lang mong magtanaw sa ato ang kuano kay daghang patag mga video. So daghang salamat. I love you. Amping